Dinhi sa atong unang pagbasa, mga igsuon, gi pakita dinhi ang kamapaubsanon ni San Pablo. Iyang gitagaan og inspiring words ang iyang tinun-an nga si Timoteo. Nya ang iyang pag-inspire ni Timoteo mao ang pag angkon nga siya sulugoon ni Kristo. Unya iya pagyong gisigundahan pag-ingon nga gipasalamatan ko siya, si Kristo, kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya, bisan tuod kaniadto siya akong gipanamastamasan, gilutos o gibugal-bugalan. Kini bitang pag-angkon nga siya dili takos, kining pag-angkon ni Pablo nga si Kristo nga maoy iyang gisangyaw karon, kaniadto iyang gipanamastamasan o iyang gibugal-bugalan. Lisod kay na eh. Kana bang angkono nimo sa publiko ba nga kining akong gipanamastamasan o gibugal-bugalan nga tao mao na roy akong gisangyaw ug andam nakong magpakamatay para niya? Pananglitan kamong mga asawa, imong gikalagutan o gipanamastamasan o gibugal-bugalan ang nahimong kabit sa imong bana nga maorasad ang inyong maid. Ana, pananglitan. Kay usahay ang bana mo mutilaw man sa nas maid sad. Ah, daghan kay na, daghan kay na mga hitabo na na. Unya karon ikaw asawa, nakaamgo ka nga sayop imong gibuhat, imo dayong gisangyaw ngadto sa imong mga amiga, sa imong mga kaila nga gidayeg na nimog maayo ang imong maid. Nya imong angkonon nga ako nangayo gyud kog pasaylos, Ginoo, kining among maid nga napaanakan sa akong bana, ako gining gidaog-daog sa una, karon ako na siyang giisip nga akong igsuon. Ah, di kamo ko ng mga nagliktor dire, unsa man o pananglitag mahitabo na sa inyong bana, mo na inyong buhaton. Way, kupugan sa patyon, ti kambuanga ka. Ah, dumot to the max yun. Ikakita pa gani nimo, moingon dayon ka, ah, nasa animal, ah, nasa animal, nanapaw, ah, ano mananapaw. Ana yun. Nya kon imo nang bayaw, igsuon baro sa imong asawa, nya kawatan kay tanan, imong kwarta gikawat, gikulata nimo. Imong gipalayas, di na nimo paanhaos inyo. Igkakita nimo, ay napasaka diri kawatan ha. Ah. Ana dayon, yang imong asawa in taon magsigig ingon, ayaw na lang sa taon, uy hunungi sa ako biya ng manghod, ah, manghod ang panuay dako patyon ko nagpasak-o na nimo din eh. Ano bang inana ba, dumot to the max. Unya kunuhay amahan ka, kunuhay inahan ka, mugiya kunuhay kas imong mga anak ngadto padung sa langit. Ang tawag ni Kristo nimo buta. Ug matod pa niya diri, ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung ikaw amahan, ikaw inahan, ikaw bana, ikaw asawa, nangandoy kang imong pamilya ninduto ninyo, pero nagsigi kag buhat og pagdumot, kalagot sa imong isig katao, buta ka. Dili ka makaagak sa tao padulong sa kinabuhi nga balaan. Gilingay mong tupad. Ina dili ka buta. Ina di ka buta. Wa mga buta kay tas tanan hasta pari buta sad. Matod pa ni Kristo, nganong nagtan-aw man ka sa puling sa imong isig katawo nga wa man gani ka magtan-aw, wa man gani ka mokuha anang truso nga naa sa imong mata? Ug unsa man ang truso nga naa sa atong mata? Ang garbo. Kana bitang magkusog kita mo tan-aw sa sayop sa atong isig katawo, ato yung tan-aw ng ilang sayop, unya kita dili ta mamalandong sa kaugalingon natong sayop. Si San Pablo, mao na iyang batasan sa una. Gitan-aw niya ang sayop sa nagsunod ni Kristo. Mao nang iyang gipapatay to si Esteban, gipangdakop niya ang gasunod ni Kristo. Pero sa dihang nakita niya ang iyang pagkasayop, wa sad siya managana pagbag-o sa iyang baruganan. Mao na isig tagtan-aw sa mga troso sa atong kaugalingon, kining mga garbo. Ko malingaw bitaw ko aning ato mga politicians, ang mga anti-Duterte, ang tanang sayop sa atong nasod karon, i-connect gid nila nga ang basolon si former President Duterte ug ang iyang administration, apil na si Vice President Sara. Mao na roy ilang kanang, mao na ilang main topic. Ang mga pro Duterte sad, ang kanunay sad nilang pasanginlan gyud ang mga Marcos ug ang mga anti Duterte. Kinsa maroy sakto ani nila? Kinsa manila ang dunay troso sa mata? Bao mo? Ang naay troso sa ilang mata, kanang dili ka maong mopasaylo, dili ka maong maluoy sa nakasala. Ibutang nato, naay sala si President Duterte. Nya ikaw nahimong anti-Duterte. Ug imo siyang pasayloon, ug imo siyang dawaton anang sala nga iyang nabuhat, imo siyang pasayloon, nawa na ang troso sa imong mata. Ikaw sad pro Duterte. Suko kay kas mga Marcos kay naa sad sila nabuhat nga sala. Bisag unsa na lang salaa imong gitan-aw. Nya di jud ka kapasaylo ani mga tawhana, maglagot gyud ka, gusto gyud nimo silang bitayon. Nagpabilin ang troso sa imong mata. Pulos gyud ta dunay sayop. Pulos ta dunay mga apan. Apan mawa ning atong apan, basta kamaotang mudawat og mopasaylo sa mga apan og mga apan-apan sa atong isig katawo. Sige, last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, "Din ako motan-aw sa imong apan." Ana, ah. Kamong mga asawa, ay na mo pagsigtan-aw anang mga apan-apan sa inyong bana. Ang inyong apan-apan mo'y tan-awa. Nga mao'y nahimong babag, nga din agid mo magkahiusa hinuon sa imong bana or sa imong asawa. Kamong mga umagad, ay mo pagsigtan-aw ng apan sa inyong ugangan. Kamo sa mga ugangan, ay mo sigtan-aw ng mga apan sa inyong mga umagad. Ang tan-awa ang inyong apan, ngano man kung magsurok man akong dugo, makakita ako ning panuway dako. Ana. Doon na juy apan din hinako. Nganong kani siya doon na may mga amigag amigo, suod man kay sila. Nganong ako maglagot man ko. Niya ang problema nako. Oh, di ba? Ana na. Kamo sang naglagot sa pare, sama aning nagwali karon. Kaluyin pare. Ana, nya unsa man yung pagkaluoy ning nagwali? Unsa man? Palit og slot. Kana bisag galagot ka, palit og slot. Imbis mo palit unta kag usa lang ka slot kay naglagot man ka, himuon nimong lima. Ah, di ba? Makaingon na ka, akong pugson akong kaugalingon or makuha ning akong garbo, ni amang joy ikapalit og slot nga lima ka buok. Ah, palit ko ning lima bisag kapatyunon ko aning parian ni kay nahigugma ko sa simbahan. Ana, ug mao na na ang tan-awon sa Ginoo. Mao na na ang tinuod nga nagsunod sa Ginoo nga nakakita gyud sa dalan, sa dalan padulong sa langit, dili buta nga mahug lang sa kanal sa kasalanan.